Mano yang Royal Gandhi kan ini baca riyad. Oh. O kaya rin yung duty no? Nino. Ningyo. Puli. El Gandhi. Oh. Taga riyad dito nang taga kini. Taga riyad. Oh, peace on guys. Lapis sa like ko. Lapis sa like Puta ko. na, lapis lang pala. Lapis sa like ko. Ang lakas ah. Lapis sa like ko. Dahil lakas na ang rin ah. Eh, gani. Sudah maputa ibali. O, tura rin tayo. Ang lakas guys oh. Ah, guys oh, laki oh. Yay! Ay, napira. Iyo, oh. Nagka JV. Lapis. Ang guys oh, ang laki oh. Malaglag ka pa dyan. Ano guys oh, ang laki. Fish on guys. Apo taka. Lapis. Lapis, lapis. Ay, putol. Lapis, lapis. Ayan, lapis. Puro lapis yata dumating ngayon, Mega. Ah. Madami ah.